Nganong naaman joy tao nga mag-take advantage sa imo? Simple ra ang tubag. Kay ana naman ilang batasan. Di nato sila makontrol. Wa nato kupti ang ilang batasan. Wa jud na sila break. Kung unsa ilang gusto, buhaton jud na nila. Wa sila giila nga boundary. Waon nila ang tanang naa sa imo kung pasagdan lang nimo nga makasulod sila sa imong kinabuhi. Pero naa kay mabuhat kung unsaon nimo paglikay imong kaugalingon. Ikaw dapat ang magbuot kung unsay gusto nimong ihatag. Mapakwarta man na, oras, o atensyon. Kabalo ba ka nganong mahadlo kang mobalibad nila? Kaya wa ka nag-set og boundaries sa imong kinabuhi. Gipasagdan na lang nimo sila nga inanaon ka. Kay mahadlok man kang masuko sila. Usahay, kinahanglan nato silang prangkahan para di sila mag-abusar. Unsa may solusyon? Mahibalan nato na sa atong video. Ug mahibalan pud nato ang mga common hinungdan kung nganong naay mga taong mag-take advantage nimo. Number 1. Sobra ka kamanghinatagon. Dali kay kang i-take advantage sa mga tao kay sobra ka kamanghinatagon. Sa imong unahuna, ma-earn nimo ang friendship, love, and respect. But here's the truth. Friendships and relationships are not transactional. Dili kay abi nimo maayo imong gibuhat sa ila kay masuklian pud kag kaayuhan. Kay kasagaran ang mga taong dakog na buhat nga kaayuhan, siya patong daog-daogon. You will need to learn that friendships and relationships are not transactional in nature. Bisan pagsigag panghatag og kwarta, gugma, atensyon, oras, ay pag-expect nga makadawat pud kag inana nga pagtrato. Panghatag lang para mapalipay nimo ang mga tao, pero ay pag-expect nga balusan kanila. Pero timan ini, kaimportante kay ni. Kung sige kag panghatag, dira magsugod nga abusaran na kanila. Munang dapat limit lang. Number 2, sobra ra ka kabutan. Dali kay kang i-take advantage sa mga tao kay nanobra ra imong kabutan. Because you don't feel you are good enough to warrant respect. I want to tell you that you don't deserve to be treated poorly or punished for whatever transgressions. Usay, naapod tayo pagka-stricto gamay para lang makakaton po sila kaulaw sa ato ba? Number 3, wa kay boundaries. Dali kay kang i-take advantage sa mga tao kung abri imong kinabuhi. Bisag kinsa na lang tao ang nisulod sa imong kinabuhi. Mga taong negatibo o toxic na ang nakasulod. Boundaries are a limitation on those negative things. Dapat kabalo ka kung unsa nga batasan ang dalawaton o unsa nga batasan ang di nimo gusto. Kay kung abri pirmi imong kinabuhi, ang una jung kwaon sa mga tao sa imo kay imong kalipay. Starting today, you need to create stronger boundaries. Number 4, di ka gustog samok. Dali kay kang i-take advantage sa mga tao kung nagpakahilom ra ka sa binuhatan nilang di maayo. Mag-anad na sila. Timaniha, nay oras sa paghilom ug napoy oras para mostorya. People who cannot say no are easy to take advantage of. Kung gi-take advantage na ka, unya baliwala ra gihapon sa imo, makaingon sila nga weak jud ka. Kung prangkahan nimo sila, unya sila pay masuko. Sila na ang naay problema. From now on, learn how to set and enforce boundaries. Get comfortable with the discomfort. It's normal to set boundaries, and it's a good thing. Number 5, sobra ka ka-nice. Para sa ako lang, lahi ang nice o kindness. Because kindness is not always nice. Maglisod kong pasabot, pero mao na akong nasabtan. Pananglitan, naigibuhat ang tao nga di nimo gusto. Kung butan ka, siyempre honest ka sa iyaha. Sultian nimo siya nga sayop na ang iyang gibuhat. Because it is done with love and care for the person. Pero ang nice na tao, gipasagdan na lang nimo ang sayop nilang binuhatan. Kay mahadlo ka gubot. Sa tinuod lang, kung nice ka nga pagkatao, walay mo respeto nimo. Bisag sa relasyon, dali kay kang bulagan kung sobra ka ka-nice. Mas gipili pa sa uban ng mga bad boys o bad girls kaysa nice. Napansin na nimo, di ba? So learn when to be nice and when to be an asshole. Never do anything for anybody with an expectation of what you can get out of it. If you're going to do something for somebody, do it because you want to do it. Not because you feel bad for them. Timan kung kabalo sila kung unsay weakness nimo, didto ka nila biklon. Manang ay pasubrae ang pagka-nice nimo, kay ikaw ang maunay.